Kapitulo 4. Ang pagtintal kang Hesus. Unya, si Hesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. 2. Ug siya nagpuasa sulod sa kap-atan kaadlaw ug kap-atan kagabii, ug tapos niini kibati niya ang kagutom. 3. Ug ang maninintal miduol ug miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugoa kining mga bato nga mahimong mga tinapay. 4. Apan kaniya mitubag siya nga nanag-ingon, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. 5. Unya, gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kahitasan sa templo. 6. O giingnan siya, kay ikaw ako anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos, kay nahisulat man nga kini nga nagaingon, maghatag siyag sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo. Ug sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila, aron ang imong mga tiil dili mahingpandol sa bato. 7. Si Hesus miingon kaniya, usab nahisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. 8. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka hataas kaayong bukid, ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan. 9. Ug iyang giingnan siya, kining tanang akong ihatag kanimo kun ikaw muhapa ug mosimba kanako. 10. Kaniya mitubag si Hesus nga nanag-ingon, pahawa ka Satanas, kay nahisulat kini nga nanag-ingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. 11. Unya ang yawa mipahawa kaniya ug tan-awa dihay mga manulunda nga miabot ug mialagad kaniya. Ang pagsugod ni Hesus sa iyang pagpang-alagad. 12. Ug sa pagkadungog ni Hesus nga si Juan gidakop, siya mipahilit sa Galilea. 13. Ug sa pagpahawa niya sa Nazaret, siya miadto ug mipuyo sa Capernaum sa daplin sa lanaw, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. 14. Aron matuman ang gisulat pinaagi sa propeta nga si Isaias nga nagaingon. 15. Ang yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, sa dalan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga Hentel. 16. Ang mga tawo nga nanagpuyo taliwala sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ug alang sa mga nanagpuyo sa dapit ug sa landong sa kamatayon, mibanag ang kahayag. 17. Sukad ni atong higayuna si Hesus misugod sa pagwali nga nag-ingon, paghinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit haduol na. Ang pagtawag ni Hesus sa upat ka mangingisda. 18. Ug sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki, si Simon nga ginganlan si Pedro ug si Andres nga igsuon niya ni Pedro, nga nanglaya diha sa lanaw, kay mga mangingisda man sila. 19. Ug siya miingon kanila, sumunod kamo kanako, ug himuon ko kamong mga mangingisdag tao. Diha
20. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga laya ug mikuyog kaniya. 21. Ug saan nagpadayon siya na paglakaw sa unahan, nakita niya ang duha pa kalaing mga magsuon nga lalaki, si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon niya ni Santiago. Diha sa sakayan uban kang Zebedeo nga ilang amahan nga nanagpuna sa ilang mga pukot ug sila iyang gitawag. 22. Diha-diha gibiyaan nila ang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog kaniya. Gialagaran ni Jesus ang usa ka dakong panon sa katawhan. 23. Ug ang tibuok Galilea gisuroy niya nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian ug nag-ayo sa tanang balatian ug tanang sakit diha sa katawhan. 24. Ug ang iyang kabantog mikaylap sa tibuok Syria ug ngadto kaniya ilang gipanagdala ang tanang masakiton, ang mga gitakbuyan sa nagkalain-laing mga balatian ug mga kasakitan. Ug ang mga giyawaan, mga palatulon ug ang mga paralitiko ug iyang giayo sila. 25. Ug minunot kaniya ang dagkong mga panon sa katawhan gikan sa Galilea ug sa Decapolis ug sa Jerusalem ug sa Judea ug gikan sa mga dapit tabok sa Jordan.